Dam! Ano pa? Ano Dam! kinanan nyo pa? Wala man, pero may patilaw ko si mo. May patilaw ka sa akin Oo. ba? Ano? Araw, pudyutan na bala na, arang sa ito? karton. Na. Ano ni pa? Durian pa? Durian na, durian, tilawi. Lantaon ta kung kauyon ka. Sino ba? Te, Okay man pa? Okay man ang baho? tilawi be? Tilawi! Okay lang pa. Tilawan ko pa? Oo, bawari man ka pilahambalan. Tilawi. Te! Hmm. Te, namet? Ha? Ano? Anong sabor to? Namit ba? Ay, good. Kinamitan ka. Good. Namit pa? Pwede ko rin makaon pa. Oo. Ako ng isa pa? Sige. Kauna. Mayo kayo Hindi pa nakakaon. ito pa. Oo. Ay, mayo Gusto mo kayo pa? hindi kapislian. Sige, hindi ko. Kakaon ako. Hindi Oo, pa. sige. Bo, mayo nga bata. Hay, No. do anghel. Mak! Bukat. Duga kusmod Ano ka, pa? Permi, how? Hindi, sagi kusmod! Wala pa. Ano? pa? Anong kinanan nyo pa? May pakatilaw ko na si mo na, na. Ini pa, oh. Wana. Durian pa? Oo, tilawi. Lantaon ta. Kaunon ko na Hindi! Isulod mo sa imo reputan! Simple ka noon mo! Mangkot lang ko pa. Tilawi! Ginapa, dumano lang. Ano? Ito ka ba? Paano? Dumano lang yung disarsyado, yo. Tinawan Testing mo ba? Testing kapila kang balon. Kwada, do, into, kakaroon nga linte, kakaroon na. Na? Oh na, te! Sabat! Te! Namit mo ba? Namit ba? Okay, good. Dubaho lang sa galing? Do, into, ang linte. Kung saborya pa, namit pa? Kau na! Do, mangloy ka karon na. Te, napatay ka? Dala to sa kwarto mo? Hindi ko ba? Okay lang ko ba? Natilawan ko na, okay lang ko pa. Do into. Okay Namit ba? sa mga pagkaon, do into Thank you ka. pa. No kay Blay Narte. Do. Gento. Bawa ka sa otsa. Gento. Ari patilaw ko ni pala iyang durian bala. Jacob! Ma? Jacob, lang may patilaw ko bala si mo to. Ma, can't you see? I'm watching a video I can sa see it. TikTok. I can see ang ginalantaw ka sa... Ilang mga dance moves, ma. Ano na abi nga dance movie pa palantaw ako abi? Ay ho. Nabi, ma. Oo. Do kasagad na si imo to Anyway to, may pakaon ko si imo to nga ano. Mga ginasug. Ano Tilaw. naman, ma? Way pagani. Tilawin na blang durian lang ga May patilaw ko si imo. Sige na. Ay, hindi. Kan ma. abala na. Testingi ko na mitan Ano, ka. ma? Durian araw-araw sa kilid What's mo. door what? Durian. Door what? Durian Durian? lang ga. Yes, durian. What's Testingi that? bala. Testingi araw sa kilid mo. Sa fruit for what? Fruit for ano nasa namin nasa sa Like potasyon. banana? Langga Ano na. yan, kuya Dan? Mga banana, ma? Hindi, so puro ka banana. Ang small lang, ma? Testingin ni bala kay namit nila inaman exotic ni nga fruit Where? na amo na. Here? Oo. Na simot uy. Te, naba ay langga. Testingi. Kabaho-baho man naman. Hindi lang gid. It's all right. Testingi bala langga. This is poison. No, that's not poison. Bo sobra ka naman. Photo. You're trying to poison me. No, not at langga, not at all, bo You're ari trying ng to isa. poison me, ma. No, langga. Sus na, no ka man imo man. No. This is poison. No, it's not poison langga. Testingi. Napilitol mo ko niya mamakaon niya, mahaw. Kabaho-baho. Ay, hindi gila na baho. baho. Langga. Testingi lang bala. Ako nakakaon ko na. Gusto mo ko rumagdag, ma. No. You've seen me eating it, right? Langga. You're the worst mom. Ay, worst mom gidayon. Grabe man. Jacob, You're making me upset. Langga, Ma! Are you Langga, kidding? no, I'm not kidding, langga. Testingi lang bala. Tilawin lang isang You're gamay lang. making me upset. No, ara naman na upset naman sa... Langga. You're making me upset. No, langga. Enough na. Uy, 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 Uy. Jake, maling. Jacob lang ga. Hindi ko na iya magkakaon. Enough na. Ay, sus. Jacob, tilaw lang gid. Ay, sus. Uy. Ma. Uy.
Oy, I'm so Jacob. upset, Ma. Langga, enough na. Langga, Jacob. Jacob, come back. Jacob, don't be upset.